sa akong eyeglasses. Oh Saan man no! Nindot ilang ko, no? LOL! Vlogger ba? Vlogger. LOL! So, ganun mo na ko. Hindi, oy. Iyo. Ini nih, Bang. Try daw na ko kung dili po. Kaya din. Buhan na, uy. Okay? Okay? Makailis naman mo, no? In case of matangtang nila. Ako lang gamiton. Okay. Yeah. Okay ra. Tungod diri space, no? Diri, no? Bubble tea. Muram kong nalibat, oy. Muram kong malibat. Kasi gumausok ko dala. 200 man. Malibak ko. Yung nga, kasagaran man diri lagyo sa mata kay tungod sa kanang diri ba? Bubble tea. Linya. Ngay, di ay siya. New eyeglasses. Laag sa may kadyot kay kapoy mi sa mong negosyo pamotos. Mag-bubble tea sa mi, guys. Na. Diri na lagi ang dark, no? Dark. Masa may ginan siya sa kan? Masa may ginan siya sa kan? Ginasya ni sa mo ang Oh no!